Pag-eskwela nako college 1983 hangtod sa 1987, wala pa ng kurso nga IT. Unsa man ang IT? Unsa to'y meaning anang IT? Wa man gani mo kahibaw kay utro man sad mong puparihan nako edad. Unsay meaning sa IT? Oh, kana. Sa una ato nang basahon it man na, pero karon naa na siya words IT, Information Technology. Nya tungod aning information technology, ang atong technology nahimo ng high tech. So nahimo na sad ta karon nga high tech. Nya kining high tech, ang ilang gi-concentrate sa atong technology is information, kay information technology man. Wa nay communication. Mao na ro'y nawa, gasigi na lang tag information, wa nay communication. Nakuha mo? Og mao na nga diri sa atong unang pagbasa, wa nay communication ang mga tao ngadto sa Ginoo. Kay nga naman busy kay sila sa ilang human activities. Selfie selfie, ana, upload, TikTok TikTok, ana, siging email, siging Facebook, siging YouTube, computer games. Busy kay sila. Ambot na na ba kato sa una, mapatingay sa toy. Lahi sa tingay lang kabisihan. Kana bang ma-absorb na ka sa imong human activities nga wa na kakahibaw or personal activities nya wa na kay pakialam sa imong environment, sa imong isig katawo. Mao nay nahitabo sa panahon ni Noah. Unya, ang gidayeg na lang sa Ginoo unsa man? Si Noe, kay naminaw siya sa Ginoo. Unya, gipatay to sa Ginoo ang tanan, human gibalik niya ang mga tao. Karon kuno buutan, hybrid. Nya, naminaw pang mga tao. Ah, wa na sad. Mao na sad na nga ang ilang mga balaod. Grabe na sad ka kuan, istrikto. Ang kaugalingon gi i-preserve, ang kaugalingon mo i-preserve. Ah, og naa kay sakit, matod pa istapurya din ka. Mao na balaod, palayo gyud. Palayo og naa kay sakit. Kay nga naman ang akong self madaot niya, na akong self madaot. Ah, di ba? Oh, di na siya. Nya, wa man sila cellphone sa una, isinggit na lang nila ang informasyon. Unsa may information? Hugaw ko, hugaw ko. Nya, naay communication. Naay ni respond. Wa. Sige lang siya inform, sige inform. Pero why communication? Why nagpakabana? Why sensitive sa iyang panginahanglan? Mao na si Kristo, pag abot na niya, nakig-communicate siya sa sanlahon. Gi-inform siya sa sanlahon, nihatag pod siya og iyang communication. Now, what is communication? Unsa may na-involve sa communication? Wa sad mo kibaw o tanawa, wa gyud mo kibaw. Kamo mga ginikanan, naa moy communication sa inyong mga anak. Kamong mga anak, naa moy communication sa inyong ginikanan. Kamong mga asawa, naa pa moy communication sa inyong bana. Mga bana, naa pa moy communication sa inyong asawa. Kamong mga ugangan, naa moy communication sa inyong magad. O linibakay to the max na lang. Ang mga parishioners, napay communications pare. Ang pare, naay communications parishioner. Amo na yung mga pangutana. Now, what is communication? Communication is an human activity wherein dunay messenger na asay receiver. Nya dunay sender na asay feedbacker. Okay, sa una bitaw kami pada man tog suwat, igpadag suwat, "I love you, Happy Valentine's, you're my only," asa na? "You're my one," sa to ato, Brad Luloy, sa una. Aw, manghod man dahil ka. "You're my one and only Valentine." Unya kato yung heart nga kartulina nga puwa. Na mo na rong atong mga choir, gapuwa-puwa sila. Nasa uban nyo, gapuwa-puwa sa diya. Hasta inyong mask, puwa na. Katong bang kuan ba, kartulinang puwa nya ato dayon to siyang pormahon og heart, nya suwatan deg "You're my one and only Valentine," nya maghimog lima ka buok, ipanghatag sa lima ka buok nga imong tagaan atong "You're my one and only Valentine." Oh, nya katusang naa say crush crush, tagaan sad ngadto, magsige pag ano. Oh, na communication. Kana bang dunay mo padala, doon na say mo feedback. Nya unsa may in between ang gikinahanglan? Listening. Listen. We should know how to listen. Maminaw. Nya humag paminaw is acting on what you have heard. Mo act out ka unsay imong nabati. Para ganiha, niingon ko, "Compress to the front." Naminaw mo ato? Ha? Naminaw? Uy, kusga. Anya, ni-act mo. Oh, congratulations sa ni-act. Ang katong ni ana, ano naman say action hinuon nga rejection, naa say acceptance, no? Obedience. Oh, naa say mo obey, naa say mo supak. Aka na, acting out mangyapon na. Na may pipila ninyong ingon, "Ha, kinsa ko kang pabalhin na mo, buot ka na ako, ari ko diri. Ah, kamo di, balhin. Ano, di balhin? Tuom ka ng pari." Yan, tagdiktar. Na. Oh, congratulations sa gyapon. At least, na kay response. Ang kuya, wa juga kabati. No? Mao na si Kristo, naminaw siya sa gisulti sa kana ganing katong sanlahon, unya ang iyang response, mercy, kaluoy. Kay makaluluoy man. Kamo, naluoy ba mo sa mga way balay? Karong panahon na ba, tinguwan ra ba? Naluoy mo sa mga way balay? Naluoy mo kanang dunay mga balay karon nga sige lang banawan og tubig? Nga tagatuhod ang tubig, usay tagahawak pang tubig sud sa ila mismong balay? Nibati mo ana? Uy. Unya ra ba ang nakaingon ra ba nganong tagahawak ilang tubig, kay ang imong koral, kay imong gialihan sa konkretong koral ang kanal nga maontay agianan padung exit sa tubig? Naminaw pa mo ana? Ah, wa na. So si Kristo, ang iyang gibati, kaluoy. Nya kay naluoy man siya, naa man siya capacity to respond sa makaluluoy nga kahimtang iyang gigamit. Gigamit niya ang iyang capacity. Mao tong pagingon niya, "Buot ko, maayo ka." Ah, naayo dayon. Karon, pagkaayo na, si Kristo na say messenger. Siya na say nag-send og message. Unsa man, iyang gipahimangnuan siya, ayaw gyud panabi. Ngadto dayon sa pari. Nya pagpa-check up sa pari. Naminaw ba? Naminaw ang sanlahon? Oo. No, di man mo mutubag nako. Naminaw ang sanlahon? Wa maminaw. Nanabi hinuog maayo ngadtos mga katawhan hangtod duna nay na naglagot ni Hesus tungod kay nasina or di makatuo or naglagot, di na hinuon si Kristo makapasaya-saya og lakaw kay nanabi magmaayo. Wa man maminaw ni Kristo nga ayaw panabi, ayaw gyud panabi. Ana. Mo sa na kamo karon dinhi? Simba mo. Duna may gisulti si Kristo dinhi karon panahos misa. Gikas pagsugod hangtod katapusas misa, apil na ning homily, apil na nang gibasas Bible, naay daghang gisulti oy. Pero iniglakaw ninyo, ambot lang pila ka buok ang maminaw og muda ni anang maong mensahe, mo act out sa maong message. Kasagaran gid nato magsige ra gyud hunahuna, kanus-a man ni mahumag homily ning paria oy? To para ba ko'y date dito? To para ba ko'y lutuonon? To para ba ko'y labhanan? To para ba ko'y waswasanan? To para ba ko'y check uponon? Kasagaran lang gid nato ana nya. Tan-aw des relo, lingi din ngadtos orasan, ipakita gyud pare bang ana mao ra gid na inyong trabaho. Or kaha og di gyud makaya, duka-duka, tuog kana, tuog lang ko dire, kapoy, manana da imong kwan. Ang uban magdag cellphone, mag-text-text, na text-text dire. Nakaron, unsa may mahitabo kung kamaotang maminaw sa Ginoo? Matuman nato ang iyang mga pulong. Nya asa man padung ang iyang pulong? Adto gyud kaluwasan. Kaluwasan. Mao bitaw nga ang tubag nato sa Salmo, unsa to atong tubag? Nawa lagi ginahinomdom. Mangodigo lang ko eh. Kay, na naman de. Plus man sa atong IT. Sige, basaha ko na be. Ready, go. Siyudad ka ana, kanindot ana, mao na itong response, gitawag ko nag responsorial psalm. Response, daghan kay nato karon, daghan kay mga kaguol. Bisag ganig dinis atong parokya, naamay na naghikob, naay nagdepresyon, daghan kayo. Ngano man, di naman ta kamaong mo dangop sa Ginoo, di naman ta kamaong mo translate sa pulong sa Ginoo. Nya ang pulong sa Ginoo di ay mao'y naghatag og kalipay og unsa to? Kaluwasan. Pananglitan ron imong asawa sige gyawyaw, sige gyawyaw, nya luod na kaig naong. Unsa may pulong sa Ginoo para ana? Sukmagon na ita. Sa kuan man na sa kuan mo na tawhano na sukmagar go na aron hilom na. Dili na siya sukmagon. Unsa man? Paminawon. Imong paminawon. Muna, paminaw, kay naa may nagyawyaw. Paminaw, ayaw lakaw-lakaw diha. Kay di na masulbad ang iyang yawyaw og maglakaw-lakaw ka. Tutuki. Ana. Nya sige smile. Nus am ni mo hilom ning panuway dako yan. Nya imong smilean. Nya hangtod gyud matagbaw na gyud siya sulti, imo lang gyud paminawon, mohilom man na. Moingon man na, tubag diha, buanga ka. Nya mingon ka, oh, imo man ko ngan lagbuang, sige. Magpakabuang ko sa paghigugma nimo. Sina, hilas biya nimo. Sos, karaan na ng kuano yun. Sa, nimo di ka mo to. Basta nabuang ko sa paghigugma nimo. Ana. Nya moingon man to, hagit-hagit man to. I-probe ko no bi, i-probe. Na, layog ka dayon. Aron dunay communication. O, tanawa. Nigsunod tuig. Di ba, naa na sanay unsa man? Oh, celebration. Birthday na sad. Birthday sa ika napuo nga anak. Ang pasabot lang nako ba, paminawa ang pamaagis Ginoo, ayaw nang pamaagi sa tao. Nya kinsay sentro sa unang pagbasa og sa gospel, kinsay sentro nga unang paminawon nga gisugo gyud Ginoo sa balaod ni Moises. Kitang mga Katoliko, unsay sentro, ang pari mo'y paminawon, pasabot ang gisulti sa simbahan. Paminaw sa gisulti sa simbahan. Paminaw sa pari. Ayaw libaka ang pari. Ayaw supaka ang pari. Ayaw sawaya ang pari. Labaw sa tanan, ayaw tintala ang pari. Bahala nag ang pari mo'y manintal, ayaw lang yung tintala ang pari. Tabangi in taon sad ang pari. Kay kami ra bay mouthpiece sa Ginoo dinhi sa atong simbahan. Musugot mog sa dili, ari gyud iagi sa Ginoo ang iyang communication padung diha ninyo, ari gyud moagis pare. Musugot mog sa dili. Oh, ngano man sad kami may napari. Pero kamo sad, communication pod mo sa Ginoo padung sad nga pari. Mo na mosunod unta mong San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Unsa may iyang giingon? Akong giawat si Kristo. Akong gisunod si Kristo. Pasabot ang inyo sang communication nga pari pinakristo sad. Diyoslon sad. Dili kay i-post ninyong pare nya inyong libakon. Mora na libak nga public hasta pare makabasa. Ayaw. Dito na lang na isulti sa hilom aron kamo ray maimpierno. Kay inyo nang ibutang sa Facebook, maapil man pare kay masuko masang pare ikabasa. Magdagkuyog na tas impierno. Paglinibakay na lang mo ay na lang i-post, bitaw i-post lang gyud bitaw. Aron sad may maka-reply ay kamo sad no. Ay, tabangi ang pare. Ayaw tintala, ayaw hagit-hagita, ayaw og pasuka. Di ba? Tabangi ba nga majusnon ang pare nya pinagi sa Diyosnon sa ninyong mga buhat. Nya karon, unsa may itudlo sa pare ninyo? Kasagaran gyud kaayuhan sa pamilya o kaayuhan sa matag usa. Inig ingos pare, why mag premarital sex kay sala na? Sunda. Why mag homosexual activity? Sunda. Why magsigi og sadya suyop, magsigig pamakak, magsig pangilad, sunda. Ikaw niya pa ang pare mo'y nagsig suyop, ang pare mo'y nagsigig homosexual, patya. Di bitaw. Pasaylo lang. Di bitaw. Kuan na. Istoryahe sang pare. Nadre, naminaw jud ko nimo. Nya ingon ka nga why homosexual activity. Ngano maning sa Kristan re, imo na maning gi baon-baon. Ni siya may magod siyang mo serve. Oh, ana. Di man ko relax sa ubang sa Kristan. Siya nganong di naman nimo papulion dre. Siya nganong nahibaw man kay ako manang anak. Oh, di ay sakpan. Bitaw, kuan lang. Oh, nahinana. Basta Diyos nun lang. Masulbad na lagi na. Mao na siya ang atong challenge. Mao sad na ang atong mission to communicate. Nya ang atong communication, ang galatay mao ang pag-imitate ni Jesus, ang pagsunod kaniya. Pagsunod sa panag-ingnan ni Noe, nila ni Moises ug uban pa. Nya pagsunod nilang San Pablo ug sa mga santos. Mao nay atong misyon, mao sad nay atong solusyon sa daghang problema. Kay lagi ang Ginoo, ang iyang mga pulong, ang iyang mga panigingnan maoy sulbad sa atong kagulanan nya maghatod pagyod sa kalipay og kaluwasan. Manindog ta.